mahitabo sa taho inighuman sa kamatayon. So ato mabasa karon igsoon nga kapanahonan nga buhi pa ta, gitagaan ta sa Ginoo katungod sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Karon ang panahon igsoon nga kita magbuhat og maayo aron makapaymaot sa Dios, kay sa diya nga ang tawo igsoon namatay, biha na igsoon ang paghukom. Wala na ingon bitaw igsoon nga sa diya nga matubang na ta sa Ginoo aya pa ta magbasol. Sama sa nahitabo sa usa ka taong dato igsoon, sa diya nga natuan na siya sa Hades, nihangyo siya sa Ginoo, niingon siya nihangyo siya kang Abraham, niingon siya nga gisugo niya si Lazaro sa pagtusnog sa yang tudlo sa tubig aron mabugnawan, pero unsay giingon ni Abraham, ulahin ang tanan. So karon igsoon samtang buhi pa ta, karon ang panahon igsoon nga atong pasidunggan ang Dios, mubuhat tag mga maayo. Atong basahon igsoon sa Hebrehanon 9:27. Na dinigson ang basahon na ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa o tapos niya na hukman sa Dios. So klaro kay igsoon nga sa diha igsoon nga mamatay ang tao, diha igsoon hukman na sa Dios. Wa nay panahon igsoon nga aya pa ka maghinulsol, aya pa ka magbasol sa Ginoo. Nga Lord, naingon ka, Lord, pasaylo ako. Dili na siya pwede igsoon kay gitagaan ta sa Dios og katungod sa pagpuli samtang niya pa ta ibabaw na ining kalibutan. Walay nagpugong sa ato ay igsoon. Kung ang imong desisyon diya kas kalibutanon, walay nagpugong sa imo, kay ang Dios igsoon tungod sa dako niyang gugma igsoon, wala siya mo bawal sa imo. Ikaw ang iyang gipagpili. So atong mabasa pod dinhi igsoon sa Ecclesiastes 12:14. Gikinahanglan gayud igsoon nga samtang buhi pa ta, mga lagad na tas Ginoo. Kay dili pwede igsoon nga ayha pa ta musampit sa Ginoo, mga ipasaylo nga kaniya ko basa Ecclesiastes 12:14. Hukman sa Dios ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan. Amen. Klaro kay igsoon, siguro ang tao igsoon pwede na to limbungan nga atong matago natay mga buhat nga dili maayo. Pwede ang tao igsoon makalimbong sa iyang isig ka tao tungod kay di makakita, pero sa Dios walay nalilong og natago igsoon. Ang tanan atong ginabuhat dayag atubangan sa Ginoo. Sa pinadayag 22:12, pabasahon. Si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay og magdalag ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. So klaro kayo igsoon. Masadiya igsoon nga ang Dios igsoon mobalik, magdala siya ganti sumala sa iyang binuhatan. Unya kung ang atong kinabuhi igsoon, ipatigbabaw lang yun nato igsoon ang atong mga gikinahanglan. Kay dili magyud na manikayan igsoon, kay niya pa man lagi ta sa lawas nun, di gina manikayan nga naputay paninguha. Pero atong hinumduman igsoon nga sa diya igsoon nga doon natay paninguhon, ato gyud paningkamutan igsoon nga dili pud ta makalimot sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kini ang pulong sa Ginoo igsoon nga atong mabatunan, dili gayud kini makawang. Kay ato gayud kini maani igsoon panahon sa pagbalik sa Ginoo. Og sa pinadayag 20 versikulo 12 ug 13, nag-ingon siya dinhi igsoon 12. Unya ang pinadayag
20. 20 versikulo 12 o 13. Basahan, Pastor? Og nakita ko ang mga patay, inila o dili inila, nga nagbarug atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pa gayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay, sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. 13. Unya ang kadagatan, ang kamatayon o ang hadis mi tukyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. So klaro kayo igsoon nga doon na ang unang bukhat igsoon ang libro sa kinabuhi. Noon ay libro na to sa kinabuhi igsoon nga kanang libro bitaw igsoon nga sa ato mga binuhatan dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Pero napay libro malain igsoon nga libro sa kinabuhi. O kanang libro sa kinabuhi igsoon mao nay atong gipangandoy. Nga kanang libro igsoon nga kini atong mga pagsimbas diya sa Ginoo sa pagpangalagad sa Ginoo mao ning libro nga ikaduha igsoon nga gibukhad. So kung ang unang libro sa kinabuhi igsoon, libro rugar sa atong mga binuhatan ni sa kalibutan, mo nay unang ginabukhad. Unya karon igsoon sa ikaduhang libro kung walay imong pangalan nga nasulat dito, dili gid ka makabaton og kaluwasan. So salamat kayo, salamat sa Ginoo nga tungod sa kaayo sa Dios igsoon naa kita nga nagapangalagad sa Ginoo. Kay siguro igsoon kung sa ato lang kabubuton, igsoon sa ato lang pangandoy, dili gid ta mangalagad sa Ginoo kung dili pa ang Dios nagpili kanato. Kay og imong tanawon igsoon ang kapanahonan karon, makaingon gid ka, grabe nga pagsuway sa kinabuhi. Kung mangalagad ka sa Ginoo igsoon, daghan kay mga pagsuway sa kinabuhi nga mabot kanimo. Siguro makaingon ka nga abisan man og wala mga lagad sa Ginoo ang mga tao imong tan-awon na ang gyapoy mga pagsuway lahi ra gid igsoon nga kana bitaw mga tao nga wala mag-alagad sa Ginoo o sang nangalagad sa Ginoo kay ang nangalagad sa Ginoo grabe nga pagsulay bisag dili ka manghilabot hilabtan ka unya og di ka kapugong makasala gid ka, di ba? Ingon ana igsoon grabe igsoon ang mga pagsulay sa diha nga mangalagad ka sa Ginoo. Muna igsoon nga kinahanglan nga magpalig-on ta. Og mas mailhan nimo igsoon ang kinabuhi igsoon nga naabitaw diha sa Ginoo. Siguro igsoon makapangutan na kinsa man nga mga tao ang maadto dito sa impierno. Mao kini igsoon ang mga kinaiyas tao nga makaadto impierno igsoon mo kuanas Ginoo igsoon bangad dito ang ilang kinabuhi. Basahin niyo igsoon sa Galacia 5:19 o 21. Ugayag kaayo ang mga buhat sa ugod nga mao kini. Pagkigilawas, kapugaw, kahulag, pagsimba mga Diyos-Diyos, panglamat, mga binuntanay, mga pagsibukid, pangabugbo, kapungog, yayahay, silapakay, pundok-pundok, kasina, bububog, budyaka, bahaghag, o mga buta, nga maingon ini, pasidanan ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kadto nga ang mga nagabuhat sa mga umarutan dili makapadalo sa pinarihan sa Dios. So amen. Klaro kayo igsoon. Kini igsoon ang pagpakigilawas igsoon. Dili kini igsoon nga gitira lugar igsoon nga nakigilawas ta sa atong isig ka tawo. Kini pakigilawas igsoon kini bang mga pangandoy nato sa kinabuhi. Nga bisan bitaw panahon nga tagana unta sa Ginoo atong itarbaho tungod kay ang atong gipangandoy sa atong kinabuhi naguna-una lang ang tabanga
ugma unsa na lay akong kanon. Pero igsoon kung kita na nga nakasabot diya sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo igsoon nga unahan ninyo pagpangita ang ginarian sa Dios. Kay ang tanan butang ikadugang ra niya. So atong ginatuan igsoon. Sa akong igsoon nga na-experience igsoon ni agi gyapon na sa akong kinabuhi. Nga sa diya nga wala nang walang-wala nagid ko. Naitabo na sa ako igsoon. Nga walang-wala nagid ko. Niya apang pagibig balay ato sa katan ko nagapang kami kay nalagi akong pap naitako kay ang balay na namo sa akong papa pero ug magtrabaho ko maglalis man sila sa akong asawa kay kinay lagi masinukakon ta ba. Nga gusto ko sa papa nga among ninyo kanang priya na to brilyon ayo ninog katoliko. Nga kay nagtuman man ko sa akong gusto. So gakontrahon siya iya mo tong aron nga makuan ko makuan ako ang asawa nag-apang mi sus naitabo ang gidya nag-abot eskwela ako mga bata walay bugas abangan sa balay wala so mo to ay soon ni lakaw ko ni ato ko bukid dito igsoon sawa pa ko malakaw nang ngayo kos Ginoo giklim nako igsoon. Kay ang Dios igsoon, muhatag sa igsoon. Basta imong paninglon. Amen. Unsa giingon sa Ginoo? Sa Mateo, pangayo kamo kay kamo pagkahatagan. Pangita kay kamo makakaplag. Pagtuktok kay kamo pagkaablihan. So kung mangayo sa ta igsoon, gikinahanglan kay sa igsoon nga sa atong pagpangayo, dili ta ingon bitaw igsoon nga nangayo ra ta nga dili na to banan pagpangita. Kay gitagaan man tas Ginoo kay balog ka alam. Sumoto nang ang ipangay sa Ginoo, Lord, ikaw na sayod. Naingon ka nga mangayo ako, mangayo kami. Kay imong pagatagan ug mangita kami kay kami makakaplag. So dito igsoon nangita ko. Pag-abot na ko dito igsoon sa Paul's sa FS Sataniko. Dala ko taro. Kay mo ra man ginisidayon ako ug dili ko mamuwag manaan. So mo to dala ko taro. Pagangad nako tako kay nga putsukan. Wa na ko gito dama. Huwag nako saka nako kay mo ra man ginay kaalam nga pansto sa ato sakos Ginoo. Pagkuha na ko igsoon ang dugos isa ka taro. So pagkuha na ko atong mga uban dugos siyempre kay di man gid may mupod nga ug nay tawo nga mangayo siyempre ug nay mangayo imo gid ang tagaan kay mo may sugo sa Ginoo so nay mangayo tagaan ako pag-abot na ko sentro sa Sataniko igsoon wa ako drama ang dugos nga katong isa ka taro nana day mga bayad kaan nihalin og 4,500 so libre na kapay ko isa ka sakong bugas kabayad ko sa abangan. So muna nakaingon ko igsoon nga sa diha igsoon nga kung mangayo ta sa Ginoo nga ubanan nato sa pagtuo ihatag gyud sa Ginoo igsoon. So padayon ta igsoon sa pinadayag 21 bersikulo 8 bersikulo 8 apan ang mga talawan ang mga walay pagtuo ang mga malaw-ayon ang mga mamumuno ang mga makighilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon, itambo gayud sa linaw nga kalayo, o asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mga igsoon, ang kinaiyas mga tao igsoon, nga gitagan-an na sa Ginoo igsoon. Gana igsoon sa Matthew 13 o 15 Kanya ko basa? Sabi na. Matthew 13:50 Kung siya dire, okay lang isalibay kini nga to sa udno nga magabilaab. Dito ang mga tao nga nagpanghilak o nagkagot sa ilang mga ngipon. Dito igsoon ang dapit sa mga tao igsoon. Nga katong mga tao dito igsoon nga wala mga lagad sa Ginoo. Pero kitang mga matarong igsoon na ay saad sa Ginoo.
Mailan na to igsoon ang iyas Ginoo igsoon ng mga katawhan pinaagi sa ilang mga binuhatan. Kaya ingon sa iya igsoon, klaro kay igsoon no, sa sa John 14 verse 15, kung gihigugma nato ang Dios, kung sige ingon diya, kung gihigugma nato ang Dios, mutuman ta sa iyang mga sugo. Kung kamo na higugma kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So mo na giingon sa Ginoo igsoon. Kung kita na nangalagad sa Ginoo, kinahanglan nga motulman kita sa sugo sa Ginoo. Dili na to balibaran nga mayngon taan ay higugma mo sa Ginoo, nituo mo Ginoo. Lahi ra ba igsoon ang nituo sa Ginoo kana yung magtotoo. Kaya magtotoo igsoon mutuman gid na. Kay karon sa panahon na igsoon, bisag asa ka mawali pangutanan mong tawo, tuo ka Ginoo. Tubag sa mga tao, ito ako Ginoo. Pero ang pangutana igsoon, nagbuhat ka ba sa kabubuton sa Ginoo? Kay gikinahanglan igsoon nga mamuhat ta kung unsay pasidaan sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, nga mao nay atong sundon, kinahanglan igsoon nga ato kung tumanon. Dili igsoon nga diya ra takutob igsoon nga ani tuo ta Ginoo. Tuo mo ko Ginoo, bahala di ko mo si maging Domingo basta kay ni tuo ko Ginoo. Dili ingon ana igsoon. Gikinahanglan igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo aduna tay buhaton. Sama ba igsoon sa magtanom ta? Unsaon man nato pag-ani kung wala ta itanom? So ingon ini gyapon igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Kining atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon dili gini makawang. Kay naagi tay mapaabot ini igsoon. Basahan ka ni igsoon sa Galacia 6. Galacia 6 versikulo 9. Versikulo 9 paingon sa Gs. Gs. Kung kinahanglan dili kita managtaka sa pagbuhat umayo kaysa nahigo nga panahon kita mag-aani kung kita dili magakaluya. Busa sa mabatunan ta ang kagayunan, buhaton ta ang maayong ngadto sa tanang mga tao, labi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Klaro kay Ikson? Mas mo nagbasa Ikson ha? Sa Galacia 6, versikulo 9 Gs, na Ikson, sa una ko ha? Busa, dili kita nagpinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga maani gayud kini sa bunga niini. Busa kitang busa samtang may kaygayunan kita buhaton ta ang maayo ngadto sa mga tao, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Kung mubuhat at maayo igsoon sa laing tao, labi na gid ato igsoon sa kauban nato sa iglesia. Di na to daoton ang atong huna-huna ba nga agaywa, agay ko kasimba karon, siguro ako na gilibak. Dili man malikayan igsoon nga kung dili ta nakasimba, doon nagi atong mga kauban sa pagtuo nga matingalang wala siya kasimba. Pero ayaw tuwi igsoon nga ikaw na nagsimba. Nga sa imo pagtuo nga wag kang nakasimba, nga gilibak ka na. Kay kung tinuod kang nangalagad sa Ginoo igsoon, labi na katong mga kauban mo simbahan, mangita gina nimo kay mingahon na siya. Gani igsoon kung imong basahon igsoon nga katong kalimot atong sa kwan igsoon nga. Sa 100 ka karnero, dunay isa nga nawala. Gibiyaan niya ang 99 ug gipangita ang isa. Ingon ana gyapon igsoon ang mga pastor. Sa diya igsoon nga dunay membro igsoon nga dili makatunga. Pangitaon gyud na sa pastor. Mo nay tinuod igsoon nga gugma. So kuway lang igsoon. Giingon sa Biblia igsoon giingon mo bitan ang giingon diya sa Efeso igsoon nga dagan unya ang nakatawag ka nako Ginoo apan dili makasulod sa ginharian sa langit. Nya napay gikuan diya igsoon nga
lisod ang dalang taingon sa langit kay kung atong tanawon igsoon sa panahonan tinuod daghan ang nangalagad sa Ginoo. Pero sa ilang pagpangalagad sa Ginoo wala bitaw masabay. Tungod kay ngano? Muisgot og gugma. Yes, tinuod ang gugma igsoon na gina sa Biblia mo nay dakong subo ang pagigugma. Pero sayang lang igsoon kung muisgot ang gugma unya wala ta magbuhat og gugma. Kinahanglan igsoon nga kung muisgot ang gugma, ipakita ko nato nga natay gugma. Sama sa giingon ni Brad Arnel. Si Brad Arnel kapalungon ko kay dito pa na siya kasi masaw na matugi ko kay siyempre doon rapod ni sa kwan kay kibaliang simbahan. Sa iyang giingon ni pastor nga dugay na siyang nangayog tabang pinaagi sa iyang gibati. Pero wala niya dito makaplagi ang kaayuan. Dinihin niya nakaplagan, igsoon, ang iyang gipangandoy sa kinabuhi, ang gipangayo niya sa Ginoo nga unta masulbad ang iyang problema. Ingon na igsoon, makita nato igsoon ang gugma nga tinuoray nga diya gid sa Ginoo. Nga makita bitaw nato igsoon dili lamang sa pulong kundi sa buhat. So salamat sa Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo nga atong makita kayo igsoon ang gugma nga sa diya igsoon nga nangayo bitaw nangayo tas Ginoo ba nagitubag sa Ginoo kay dili makita nang igsoon nga sa lagi dili gid tanan nga pundok nga mutuman pero kung imo lang yung imo bitang kunon sa ilang mga kwan naman, tinuod man na kanaay lang ginapasan, naginas Biblia. Pero ang problema na nag-igsoon ang pagbuhat. Kaya mo isgot o gugmaw niya, sa diya nga, na membro walay bugas, pastor, wako'y bugas. Na! Labaw pasad, wala ko'y bugas. Wala! Nagyod niya na. Mo istorya igsoon, may tawad sa tayo sa operate. Sa payan sa wala gid igsoon pero nay pinakadabis igsoon. Kanang giingon bitaw sa Roma 12 1 ug 2 basahagan na igsoon. So wala magpasabot igsoon nga kung wala kay kwarta ayo na repog simba ayo. Kung wala kay kwarta nakabalo man ang Dios igsoon kung wala gisulod ang imong panudlanan. So ayo himo ang rason nga di ko mo simba. Ay wakoy kwarta. Dili basahagan na igsoon, mo nay dako kayo igsoon nga gi kalipay sa Ginoo. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ka kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang mga matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Sa Dios ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong paghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Amen. So klaro kayo igsoon. Dili lang igsoon pinaagi sa halad igsoon. Kung wala gid kay ikahalad ang imong kaugalingon, ihalad ngadto sa Ginoo. Kay mo nay labing maayo gid igsoon nga humot nga halad. Gani igsoon kung imong basahon igsoon sa Genesis, sa diya igsoon nga si Abel naghalad, unya si Cain pod naghalad. Si Abel igsoon naghalad siya karnero sa Ginoo. Ang Dios nay muot. Nalipay kayo ang Dios sa halad ni Abel. Unya si Cain naghalad pod pero siguro kini lagi igsoon kining kasina. Bisan pa igsoon og si Cain naghalad si iyang maayo pero ilawom sa iyang kasing-kasing ana ang kasina. Sa diya nga naghalad siya sa Ginoo, ang iyang halad wala dawata sa Ginoo. Pero si Abel igsoon gidawat sa Ginoo. Tungod kay maayo man ang iyang tinguha. So ingon na gyapon igsoon sa paghalad sa Ginoo. Magunsa man na imong halad igsoon, naghalad ka, naghatag kag dako. Unya
subok sa imong kasing-kasing, sakit sa imong kasing-kasing, walay kapuslanan igsoon. Kinahanglan igsoon nga muhatag ka nga naag yung kalipay. Kalipay kita ng tigbabaw. Kaysa uban nga pundok, moingon gyud sila ilag 10%, pero kung atong basahon igsoon wala gyud nakatuman anang nagpaghatag og 10%. Kay lagi kini atong lawas magakadala pud ta ba sa ato itong mga pangandoy, di kita katuman. Pero kung nagyud ang gugma sa Ginoo igsoon, bisan paglabaw sa 10% imong ihatag kay naa sa imo ang gugma nga mohatag, ihatag sa Ginoo. Kay kanang imong paghatag igsoon dili gina makawang. Amen? Yes. Dili gina makawang igsoon. Munay saad sa Ginoo igsoon nga sa diya igsoon yung mohalad ta, ginubanan bitaw sa atong mga paghalad bitaw nga kinasing-kasing. Doon nagi ibalos sa Ginoo. Pero mohatag gani ka igsoon, nihatag ka pero naa gani dili maayo bitaw nga mo sa imong na sakit. Na siguro gid igsoon, di gid kakadawat og panalangin. Kay dili man na madawat sa Ginoo ang paghatag bitaw nga subo sa imong kasing-kasing. Labi na igsoon og mangayo ka sa Ginoo, labi na mangayo bitaw ka sa Ginoo igsoon pero napa sa imo napay kapungot sama atong ako laging napanan nga ingon siya nga nangayo siya sa Ginoo pero ngano daw nga mangayo siya sa Ginoo niya wala gi hatak sa iya unya katoy noon ang iyang silingan nga gani dili mo simba bali panahon gipanalangin sa Ginoo. So mailan mo gud nimo igsuon pud kung kana nga panalangin iya ba nagagikanbas Ginoo o kana nga trabaho nagagikanbas Ginoo. Kay kung kana nga trabaho igsuon kanang trabaho igsuon kung iya na sa Ginoo igsoon, mahibaw-an gid nimo igsoon. Kay kung kana nga trabaho nga gihatag sa Ginoo sa imo, dili na mahimong babag sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung naa kay trabaho na batunan niya mahimong babag sa pagpangalagad sa Ginoo, kana dili gina kababuton sa Ginoo. Kay gani kung imong basahon igsoon sa Mateo, si Ginoong Hesus gipintal gay sa yawa. Gingnan pas sa yawa sa Ginoong Hesus nga kung muluhod kag mosimba ka nako ihatag ko kanimo ang tanan. Subong pasabot igsoon kining nias kalibutan gitugutan sa Ginoo igsoon nga iya na sa yawa. Na kung kita mga tao igsoon, tao ra man ta gani si Kristo, Dios na ginapintal gani sa yawa. Kung kita igsoon, tao ra man ta mapintal kita sa yawa kung magpadala pud ta sa yawa. Ay kawa man kita yawa, pastor. Tinuod lang kita yawa pero ang kinayas tao igsoon may hangin nimo. Kung naaba ihabi na sa yawa. Ay. Maingon na kani nga ito ko sipahan. Brad, ito ko sipahan. Di sa kubrad dagan labunon. Dora kang simbahan, ang gato nimo ato simbahan di sa kubrad dagan labunon. Brad, na meron dita ato tanito pikas barangay nakaabot. Kana igsoon, pamaagi na igsoon. Sa yawa igsoon. Nga ang yawa igsoon gamit ng tao igsoon dili man ingon nga kana bitang awayon ka igsoon sa imong silingan nga tingala ka gaway ko ang sala. Kana igsoon imong silingan dili na nimo siya imong kaaway kundi ang espiritu sa yawa nga nagamit kaniya. Mo na ang kung awayon ka sa imong silingan ayo na pagdiyo ka. Iampo sa Ginoo. Lord, kini akong silingan. Ano man wa man unta ko magbuhat og daotan sa iya, naglikay naman lang gani. Naglikay ko, buhat-buhatan itong istorya. Anong hilabtan magiging ko ini? Yan po sa Ginoo. Pero pulaan ka na gani, ay itong yan sa Ginoo. Eh Lord, ikaw na bahala na. Kaya ang Ginoo, mubuhat mong yun. Mubuhat ang Ginoo igsoon. Siguro, sa wala pa maka-experience in igsoon. Wala pa maka-experience.
maglisod og tuo igsoon nga ang Dios mamuhat. Pero sa naka-experience na igsoon, tuhuan gid niya kay niagi na sa iyang kinabuhi. Amen. Amen. So salamat kayo igsoon. Dili nato sapayan igsoon. Unya sa diha igsoon nga padlungon ta sa pulong sa Ginoo, kinahanglan igsoon nga atong dawaton igsoon. Kay ang pulong sa Ginoo igsoon tinuod sakit gid kayo igsoon. Kung naa igsooy dili maayo sa atong kinabuhi, kinahanglan nga atong dawaton. Dili lamang kini igsoon tungod kini nga mga misay. Ang maigo ini igsoon sa mga membro lang. Bisan ang mga pastor. Kay kintan tanan igsoon masayop man gid kita igsoon. Gani sa Hebrewanon 4